Good morning, tarupam. Deep peg. Nagpintas mo kaya matibilit. Nagbe kaya nga aprusan. Ay, po. Good morning, Bakat. Good morning, tarupam. Deep peg. Ay, na. Good morning. Papa. Ako mati, good morning. Ano ba niya matipagkaskas tamon, Bakat? Bigbigat agmumuryot ka manayin. Bakit ka? Yan nakapinpintas na. Kang nanak man. Nanya ko mati, good morning no. Makitkitak day tarupam. Ay na, apo bakit abaya? Anya man tipagkaskas tamon, anya man tipagmumuryot tamon, bigbigat ka. Talaga di mamulakay. Di nga talaga mulakay. Haan nga raw, Bakat. Kaya kamutun. Babawi ko nga nangasawa kanya mo. Ay na, apo pa niya man tipagkaskas tamon na. Samot sir-serbi mo nga, laklakayan mo, tilubong mo nga. Di ka pa mo makariri namot. Talaga di mamo. Haan nga raw, Bakat. Iso nga agdamdama ka. Ay na, apo pa niya tipagkaskas tamon. Lunes tataya. Oh, Domingo di kalman. Mother's Day di kalman, lakay. Mother's Day di kalman. Di nakman lang in great mo ti Happy Mother's Day. Ore ko mano damot ti regalo man lang nga oray bulong lang ti masetas. Ulos, nakita ti ay bags ko. Nakadakdakilan na kita ay bags ko nga nagpuyatan nga nagururay ti regalo. Ay, Impulos. Apo Bakat. Ang pwede nakita di regalo kanyam. Pero dama regalo kanyam nga bilit. Bakit? Bilit. Kawain! Ba't yung nagtikwartaw? Ay nga po lakay. Bilit. Tapagan ano ko mati bilit. Sabong tupay di maitawid bilit ki din. Anok day ta bilit. Ina po talaga nga wan ti sir-serbim. Di ta kami lagi din. Di mo kaya tibilit? Han ko kaya ti bilit. Ibulos mo. A few moments later. Ay, nagpintas mo kaya matibilit. Nagbe kaya nga aprusan. Ay, nagpintas mo talaga. Ay na, apo. Nagpintas kaya nga talaga dahi ti nga bilit. Ay nga talaga tinangana. Ay na, apo. Makapalagan gaya nga talaga na ti bilit. Sika. Ay na, apo. Umado kayo Lakay. Thank you ti regalom nga bilit. Sa dumanan. Oh. Nga pula iti nakita mo. Laksa. Mati. Bra. Nya nga kulay tinakitam. Ang mga manaktan nakakonsentrate ti tao ka. Diyak tinakita.